Ano siya ay grasshopper. Insekto nga grasshopper. Nagkaon sa dahon sa okra. Magkamang-kamang siya. Kanindot sa grasshopper. Oh. Mapay nagkalisod kusog kaing init. Ang mga kakao na, tanawang kakao gipatay. Gipatay sad sa mananap, gipunan pa gyud. Oh, hay insekto nga kanaang Uod nga nahimo na siya sugod og kiko. Nasilawom sa kakao, ilawom sa lawas. Nya, uod ni siya. Nahimo siyang kanang murag mo kiko-kiko. Magpiko-piko. Ikaw man na, mahimo na siyang Mahimo na siya ibang bang. Kinauna. Nasilawom sa kakao. Mura siya bunlod ba? Muna siya uod sa kakao. Ang kinaon niya. Gipatay sa init ang kakao. Gipunan pa jud sa mga sa insekto nga uod. Kasi ano? Kiko-kiko siya. Nya mahimon na siya niya butterfly. Ay, malihok di ay. Lihok, mahimo siyang butterfly. Inig, kuan ani. Asam kadapit. Magungguwang ni siya.